Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao sa Jesucristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot, pinaagi sa pagpakatao o pagpakamatay didto sa krus. Himoa nga kami imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panikignan. Mahimuunta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo o sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod.